Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, bisan sub-sub na ang pagtaas sa presyo sa gasolina sa kagarihang munisipalidad ug syudad ning lalawigan sa Negros Oriental. Sa pagkaron wala pa mo ni padangat og mga reklamo sa mga pedicab driver sa saguniang panlungsod ning dakbayan sa Tanay Kalabot sa pagtaas sa presyo sa gasolina. Sumala pa ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Matod pa ni Konsehal Tikboy Salma nga kaniadtong siya pa ang chairman o Committee on Transportation and Franchise sa syudad Tanay. Atod pa niya nga ang mga pedicab driver ni alarma tungod sa pagtaas sa presyo sa gasolina. Saysay pa ni Konsehal Salma nga kaniadto migama siya dayon og ordinansa og nagpasalamat usab siya nga tungod kay dali usab kining naaprubahan sa City Council sa saguniang panlalawigan ang patasan ang plitihan sa mga pasahero sa dakbayan sa Tanhay. Ang mga sauna, kaya ako may kuwan sa committee sa chairman sa PCS franchise, usulti sila na ako nga muna mo hangyo, pero wala pa mo ito yung kanilipon na nihangyo na ako nga hangyo sila pataas, wala pa mapot. Na kahimo ni ato nga sa mga pedicab drivers, siguro ako pa sa kalipay nimo. Kuwan to, nagagamit yung komuninan sa ato. Kaya sila, ako kay mga itong tiyanggi, ako magmamuna dito niya, na sila mag-standby. Nihangyo din sila nga, pumito sila sa plitihan, kay utsor na to. Kaya ang lumangitin ni Lodges, kung pareho po sila, kaya tungkol ni mahal ko ni gasolina. Pero na ko, sige, manikamo ta itong kuwaning. Lalo na ako na sa sanggunian, ako ni mag-resolusyon na makahimong tagpa-increase. Moto nga, nagka-public hearing ni, kaya kung mag-public hearing, Diyos dito sa sanggunian panlalawigan, na-approve ang 10 pesos. Unang, nagpasalamat po itong mga pedicab driver na karon na umintuhan to noon mo ng 10 pesos yung atong plitihan. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.